Mao jud na ang tinuod nga matinabangon. Bukal sa loob ug walay limitasyon. Wala sana nabali ang inyong last name no? Mutabang instead sa matubang. Mutabang in Tagalog is tutulong. O si, bagay kayo sa. Same na ko. Ni si Manuel makapobre. Mahibong pa ba ka? Siyempre, pobre jud biya na unsa. Lahi ra jud sa puton si Lola Damiana. Kaya bisag unsa ray masulti maabot bag esperansa. Nagkandidato na po ako. Ay, nagkandidato na po kayo. Ano pong tinakbuhan niyo? Abogado, gobernador, Iskaya, Irielta, Esperanza, Ay, ang Yesananta, Esperanza. Yung totoo na, dito ka nagdako sa Espanya? Charot. Uy, joke lang. Laban ng Jud. Arot lang. Unsa naman eh? Gigil niyo si ako. Ikalma lang Jud nato atong kaugalingon. Mao ba? Laban sa introduction, no? Shoutout kay Kuya Val Santos Matubang. Actually, ubay-ubay na dyan nung nag-request ani. Ang pinaka-first gid na ni-request ani kay si Auntie Alma from Canada. Hello, Auntie. Keep safe ni mo dira. Okay, so murag wala na dyan ko laing masulti ni mo og sa imong pamilya. Grabe naman lang jud ninyo ka maayo sa inyong isig katawsa. Yung totoo, vlogger jud mo or padungnas politika. Charot. Bernadura ba jud di ay ka anak si Lola Damiana? Sino ka? Gobernador ng Mambulaw! Gobernador ng Sistereta Editata. Bitaw cool? Ay pasensya na di ay angkol lang sa ha. Dili man sa feeling close pero medyo naanad lang jud ko ba. Maki-angkol og ante bisag cancer bisag diig unsa. Pero kabalo ko nga medyo daghan na jud ang naanad na sa kuha. Okay, so maghisgot ta sa inyong YouTube channel. So mga 5 years na di ka nag-upload og mga videos. And grabe, makita jud na mo nga naa jud mo'y dugo nga pagka-good Samaritan. Sana all maayong tao. Sana all maduulan. Sana all generous. And sana all pareha ni Kuya Val Matubang. Actually, nahunaan lang nako. Wala sana nabali ang inyong last name no? Mutabang instead sa matubang. Murag mas bagay jud sa inyo ha. Mutabang is a Bisaya word. And sure ko kagets ka kay Bisaya man pug ka, diba? And sa mga di kagets og Bisaya, mutabang in Tagalog is tutulong. O si, bagay kayo sa. Mahinabangon man jud ka kulgod. Apelyido pa lang halata na. Same na ko. My name is Nietzsche Manuel Makapobre. O mahibong pa ba ka? Siyempre, pobre jud biya na unsa. Bitaw, pero dili ta mo underestimate og mga pobre no? Kiwa ta kaybaw sa dagan sa panahon. Usahay mo baliktad pud biya ang sitwasyon. Just like Kuya Val, ay Uncle Val di ay. O di ba karon blessed na kay siya? Kung sa una, medyo lisod pa sila, karon okay pa sa alright. Andam pa din mutabang bisag kinsa. Og syempre, ka-team up pa jud yung supporters ug pamilya. Mao jud na ang tinuod nga matinabangon. Bukal sa loob ug walay limitasyon. Bisag unsa kalayo sa lugar imo jung adtuon, bisag magkasagsaag na usahay, pero goal gihapon nimo ang magpadayon. That's why daghan kayo ang nihanga nimo og nihatag og atensyon. Oy, di ni tula ha. Sorry kung rhyme na nakayo bisag dili tuyoon. Charot. Bitaw ang cool imo na jung gibaliwala ang kakapoy. Bisag grabe kalayo og katungason ang lugar sa imong tabangan. I hope mag-amping ka permi og layo lang ka sa mga daotan. Stay healthy and ipadayon ang pagkabutan ug maayong batasan. Sa tanang vloggers nga mga good Samaritan, usa jud ka sa akong pinakaginahan. Team Kalingap, Tikram, Japper Sniper, Hungry Syrian, mga idol jud na namo tanan. And speaking of Team Kalingap, i-shoutout po day na kog apel si Uncle Rap. Hi Cole, kabalo kung waka kaila nako. Pero kaila ko sa imong ha. Siyempre, aside sa vlogger pug ka, crush pa jud ka sa akong kuya. 君の虜になってしまえばきっと Bito, biliba dyan ako ni Mukul. Niresign ka sa imong trabaho para matabangan lang imong papa nga nitabang sa mga tao nga tabangunon. E di ba kadaghang bang word nga tabang drang dapita? Iniski na lagi nagmutabang inyong apelido nga matubang dira. Charot. Bito, swerte kay imong papa nga nakaanak siya pareha sa imuha. Gwapo na, perti pa dyan kugihana. Buutan ug liwat pa dyan kay sa iyaha. Kamu na dyan pamilyaha ba? No wonder gyud nga dool kayo ang grasya sa inyuha. By the way, Colgi, follower ba ti ka sa TikTok? Baka naman ma-follow back pud tag isa ka rab matubang. Ipanghambog dyan ako sa tanang namong mga silingan.
Chala. Ito laban lang jud sa mong pinabitiis nga pamuhok drakol no. Promise mo na jud kag Koreano nga Bicolano. Ayaw lang pud kolore imong buhok. Kay mapulihan na pud nimo si Kim Tae-yong sa iyang trono. Charot! Bitaw, joke lang. Be yourself lang jud ta dirang dapit no. Padayon na imo paghigugma nila Bombay, Lola Damiana, ug sa tanan ninyong natabangan nga na-close na jud ninyo sa imong papa. And back to Kuya Val Santos matubang ta. Grabe ang pag-level up sa inyong pagtabang jud cool. Kung sa una magpa-feeding pa ka, karon nakahatag na kag dakong tabang sa ubang tawo nga halos nawad-an nagpag-asa. Pila na gani kabalay imong napatukod para sa imong mga gipang tabangan? Well, siguro wala man jud ka nag-ihap. Kay imong pagtabang gikan man jud sa imong dughan. Walay kapalit imong pagtabang sa uban. Bisag gago imo gapong gipaning kamutan. Nako ka imagine kung unsa nakadako ang imong point sa Ginoo. Sure ko mas i-bless ba jud kaniya kay sobra man jud ka kamaayo. Gihimo kanyang instrument ug bisag ka usawa jud ka reklamo. That's why malipayon og swerte jud ang mga natabangan nimo. By the way, cool, usara akong ma-advise da nimo. Pag amping nga dili ka mapadulan ni Lola Damiana. Kay kibaw ko, wa kay plano musulod pagka-akro. Joke lang. Gusto mo? Ha? May dalang pamalo si Suntukan tayo? Lola. Ha? Gusto mo? Huwag ka lalayo. Oo. La! La! Magsusuntukan. La! Lola! Ano? Kumain ka dita. Ano? Dito ako di mangulba every time nga mangisog na si Prinsesa Dunya Damiana. Ikaw ang tatayo na isang gobernador. Ako ang tatayo, isang prinsesa ng mawalang hanggan. Manawag pag mga sundalo. Masyak pud tabi na kong gera na. Gusto ba araw-araw gera? Gera, walang impay. Ha? Wala mo ba yung gera? Hanggang maubos. Ano? Marami tayo. Sasakay ako sa aeroplano. Marami kayo. Sundalo, marami. Matatalo natin. Walang hanggan. Unya ko, sunod ug hatagan nimo kwarta si Lula. Palihog, ay napod siguro siya pahaguag ihap-ihap sa. Nay, magkano ito? Ha? Magkano yan? Tingnan ko raw. Oh. Magkano yan? Magkano po yan? 50. 50 yan? Mm-mm. Ito, magkano ito? Magkano yan? Magkano po yan? 20. 20? Oo. 20 pala yan? Tanawa, naglisod na hinuon siyang analyze, gikasaban pa ka. Ito, magkano ito? Ay, tama na. Kung ibibigay mo, bigay mo na. Magkano yan? Oh, ito pa, oh. Yan. Lakad na kayo. Paalisin mo na kami. Madala kong bigas dito. Gusto mo ng pansit? Nasaan? Ayun, kinukuhaan na. Kung sa'yo na nga. Bakit? Ayaw mong pera? Sa'yo na yan. Huwag ka. Umalis na kayo, ha? Alis na ako? Oo. Nay, Ha? maalis na ako. Oo. Lakad na alis. Isasama kita. Ay, ayaw ko! Palayason pa kag diuras, kay na-stress nag-very light si Lula Damiana. Lola! Layas na! La? Layas na nga! May kausap si Lola. Lahi radyo din sa puton si Lula Damiana. Kaya sa gunsa ray masulti maabot pag esperansa. Nagkandidato na po ako. Ano kandidato na po kayo? Ano pong tinakbuhan niyo? Abogado, gobernador, Iskaya, Irielta, Esperanza, Ay, ang dami. Esperanza. Yung totoo na, diddo ka nagdako sa Espanya? Charat. Pero advice lang pud na kong Lula Damiana. Unta di na siya masuko ngay paayo ilang balay uy. Kay para naman dyan na niya. Para na nasa nag-iisang Prinsesa Dunya Damiana. Ayusin mong bahay ni nanay. Pagagandahin. Tapos pipinturahan natin na ano, nay. Oo. Bakit ayos sa'yo? Para kanina ito. Sa iyo, nay, sa iyo. Kay Damiana. Yan. Baka ipagbibili nyo. Ay, hindi. Kay nanay ito, kay nanay Damiana, kay Prinsesa Damiana. Ano po? Oo. Kay Miura Oo. Damiana. Para kanino yan? Kay nanay Damiana. Walay mo ang na ng balayan nay. Kay na, nag-ayo silang mahinay ka ni Musa. Kailan na ba ko nimo laban kung laban ra ba jud ka? So sure ka way mo ilog sa imong house and lot. Kay kurog jud taon kayo na sila sa imuha. Namunal ra ba ka? Na. Yang, Hey! ko, gusto nyo pagagawa, ipagbibili nyo. Yung bahay mo na ipapagawa ni Gobernador para sa iyo. Pagka may ulan, di ka mababasa sabi ni Gob. Hindi! Sab- Alam ko, pagbibili nyo. Sabi ni Gob, pagka daw magalit. Lakot kayo. Oh. Ayaw ni nanay anong bahay na yun, oh? Ayaw ko Oh. na maayos. Mabait si Gobernador, ano?
Kapagawa yung bahay mo, ano? Di ko na kailangan. Kaya ko magpaayos yan. Kaya la, kalma lang pud usahay. Ay, sig storya si mong kaugalingon. Murag kapila na rabadjug ko nakabantay. Militar, ano? Anong balita mo? Ay maganda. Anong maganda ang balita natin? Oo. Ngayon, maraming tao. Tayo daw ay magsasaya. Sino ang pagsasaya natin na walang hanggan? Oo. Tunay ang damyan na ito. Bakit ikaw nagtanong sa akin ng ganyan? Ako ay isang tahimik. Hindi ako nagkaalam para may dumarating ng magandang pagsasaya. Sino ang magsasaya? Ang ating karunungan. Sa mga viewers din ako nga wa kaila or dili familiar ni Lola Damiana, usa na siya sa mga gitabangan ni Kuya Val Santos Matubang. First na siya nga murag wala na saktong paghuna-huna. Sorry for the word, guys. And in fairness, dili gyapon makalimot si Lola Damiana nga magpasalamat ni Kuya Val and Kuya Rab. Kamao gyapon magpasalamat maski palayason niya ay ni gumagdawat. Oh, may kutson ka, oh. Kutson. Litson. Kutson la. Ay, salamat. Yan. May kutson na po kayo. Ay, salamat tao. Yan. Maraming salamat to. Sa mga gustong malingaw or mawala ang stress, watch na sa mga vlogs ni Kuya Val Santos Matubang and Kalinga Prab. As in, love trip jud kayo si Lola Damiana. Punan pang Bombay nga outro pod perming iso. Pero at least nalingaw gyapon ang mga viewers ug padayon nga nag-support. Mag-Bombay. Salamat po. I love you. Kaya sinabi na kang I love you na gusto ko ang mukha ko na lang. Si Oyang. Oyang, si Bombay oh. Bombay. Bakit? Bakit? Bakit mo ako inaano? Huwag ka tatawa sa akin. Ayusin mo, nagagandaan ka, naging sa akin. Ayusin mo yan. Maganda, Oyang. Nagigiging na ako sa mukha mo. Kaya kinigot kita. Bombay, anong masasabi mo sa bagong buhok ni Oyang? Kung nagpapapit yan para sa'yo. Ay, nagpaayos tapos pinakulay mong ganyan na kulay brown. Hindi, ayos mo nun din. Tapos ganito, parang maanohan kita, gusto-gustuhan. Ayusin niya mukha ko, paputik-putiin mo din. Mali kasi kuya ano sa akin. Ganyan, nagputi-puti o. Ako na. Maputi na masyado na garong na ganyan na kay kuya. Ano, para magustuhan ko na daw nga ni siya. Ka nagtatawa. Ah, Bombay. Bakit? Hindi mo ako papangiritin. Porkit may akong hipon o. Porkit burungi na ako. Kuya Raw, ganitong bibigay mo naman sa akin o. Maraming salamat po. Thank you. I love you. Mahal kita. Tagalog pa. May Tagalog pa. Matindi. Uy, nangyarana na. Kinakanta mo yun na ako. Anong kanta mo yan? Sa kanta mo yan. Laka yan. Matangkad ka lang ako maliit. Pero, guwapo. Guwapo ano? Guwapo? Guwapo. Ganyan, ano, okay din si kulay niya. Tapos kaso lang siya, kulay niya maitim. O diba last step kay si Bombay just like Lola Damiana? Ari sadtang Lola Patricia nga heavy ka Englishera. I have no money No money. to pay the workers. I will pay. You? Yeah, oo. Pay. Why you cannot transfer in the, near highway? No, I didn't live there. Why? I don't like. Where you drink water? In the balloon? Ayaw. Ha? Money. 1,000 pesos. I don't have anything to sell there. Ha? No. This is you. This is yours. Hay lawad jud ko na inform na English speaking man sa day ka. Si Lola Damiana permi mag-Spanish, ikaw maayo pud kayo mo English. Sana all ano nila uy. Basig kadugayan ang tabangan na pud ni Kuya Val kay Chinese. So diri na ako kutob, diri na lang kutaman. Salamat kay Kuya Val and Kalinga Prab sa inyong pagtabang sa mga nanginahanglan. Bahalag mo ingon ang uban nga para sa vlogs ra daw ang tanan. Nasuya na sila kay dili sila ka level sa inyong pagkabuutan. Wa na sila kalibutan so ato na lang pasagdan. Kasagaran ra ba sa baser? Buhatay
issue bisag unsang klase sa content sa YouTuber. Mag-entertain kag viewers, ingnon kag para lang sa kwarta, mag-vlog ka mutabang sa mga tao like Kuya Val, ingnon pug ka og para musikat or manggamit og ubang tao. Magmukbang ka, ingnon na dayon kag patay guptong ug unsa pa, mag-song or dance cover ka, o kana ang YouTube na jud ang moreklamo kay makapiright na pug ka. Ciao. Salamat ka sa mga nag-view ani nga video hantod sa paghuman. But before na ko end, pag-shoutout sa ako sa mga members sa akong channel. At sa mga gustong magpa-member, click lang ang join button sa timeline sa among channel. So shoutout Joy Official TV, Encarnado, Mix I Love Bukid, Angie Kaz, Rinsan Scans, Victoria Cabansag, LMTV, Ryan Discovery, Arabong Hinog, Julius Katuba TV, RJ Kaabay TV, Evelyn Digman Channel, Dabing Official, Nina Havla, Turin Pastrana, RRTO Vlog, Camela Marquez, Grace B Channel 22, Chirel Kimno, Lupa at Bahay PH, Welma G. Alcantara, John Diacosta, Jenaline De La Cruz, Chirel Habagat, Meroluna Jane Gabansag, Gamay nga Dako, Just My Toy, Liam Pae, Goliath TV Official, English Practice Test with Cathy, Floriza Simonet, Izel Girl 2020, Heart Gonzalan, and Simpleng Buhay OFW. Kakap din na si Lorime Dingal na naghimo og tula nako. Kakap po di ay sa mga friends ni Kuya Vinsoy Mills, Floyd Ugbana Channel. So until next vlog mga may, God bless you everyone, and I thank you!